nanas kandi. Mga pangga mao ni si Paring Tibis. Magmukbang siya og kuan ron kanang panyawan. Tan-awa niyo mga pangga. Mura nagkanding oh. Ginahinay nagkit-kit. Kuana sa diya gikaon Ang lawas na sa do mga pangga. Tanawan niyo panyawan gina di gini scripted. Panyawan na panyawan. Challenge mo si Boy Tapang. I-challenge ko niya si Boy Tapang kuno kaog panyawan. Ang mura kanding oy. Mura magbakang nanguwag.